Maayong adlaw higala. Kumusta? Akong i-share ninyo bahin sa mga kasagaran pangutana ug mga komon nga pagtuo sa atong espiritual nga kinabuhi. Kahibaw ba ka nga ang tubag sa tanan usara si Jesus? Ayaw na libuga imong huna-huna, labi na sa mga butang nga dili makatabang sa imong kaluwasan. Primerong pangutana, unsa man diay angay buhaton nako? Siguraduo nato nga ang tanan natong buhaton naghatag og himaya sa Ginoo pinaagi ni Jesus Christ. Sa 1 Corinthians chapter 10 verse 31 mabasa nato, busa kung magkaon kamo o mag-inom o magbuhat sa bisan unsa, buhatan ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Ginoo. Sa Colossians chapter 3 verse 17 nakasuwat pud, ug bisan unsay inyong buhaton sa pulong o sa buhat, buhata ang tanan sa ngalan ni Lord Jesus na naghatag mo sa mga pasalamat ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Klaro kaayo ang gipangayo sa Ginoo, paghimaya niya og kanunay nga pagpasalamat. Pero naapoy mo ingon nga di man ko kamao mostorya sa Ginoo. Simple pud kaayo ang tubag ni Jesus nato ana. Sa Matthew chapter 6 verses 9 to 13, gitudluan ta niya unsaon pag-ampo. Amahan namo nga naa sa langit, pagadaygon unta ang imong ngalan. Paanihiay ang imong gingharian, buhaton imong kabubuton dinhi sa yuta, maingon sa langit. Hatagi mi karon sa pagkaon namo sa matag adlaw. Pasaylua kami sa among mga kalapasan, maingon nga kami usab nagapasaylo sa mga nakalapas kanamo. Ug ayaw kami itugyan sa panuway, kundili luwasa kami gikan sa dautan. Kay imo man ang gingharian, ug ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Gihatag ni Jesus nga example sa pag-ampo. Mauni ang paagi sa pag-ampo, pero kung basahon nimo ang Bible, ang pag-ampo dili pagbalik-balik sa imong gisulti, kundili ang pagstorya sa Ginoo sa imong gusto isulti. Mga hangyo, kahadlok, mga plano o mga pasalamat sud sa imong kasing-kasing. Simple ra gyud kaayo. Ikatulo nga rason sa mga tawo nga dili maghatag og prioridad sa Ginoo. Daghan pa ko gusto buhaton. Daghan nga mga tawo nga taliwa sa COVID-19 pandemic, naghuna-huna sa ilang negosyo, mga damgo, mga plano. Di man na sayo, pero ingon si Jesus, duna tay kinahanglan unahon. Sa Matthew chapter 6 verse 33, mabasa nato, apan maoy unahan ninyo pagpangita ang gingharian ug ang pagkamatarong gikan sa Ginoo. Ug unya kining tanang mga butanga igadugang ra kaninyo. Duna say uban nga wala na ning kamot sa ilang spiritual nga kinabuhi, kay para nila okay ra sila. Puutan man ko kaila ang Ginoo nako. Pero klaro man pud ang nakasuwat sa Bible bahin ani. Sa Romans 3:23, kay nakasala man ang tanan ug nakabsan sa himaya sa Ginoo. Klaro pud kaayo nga kinahanglan nakasuwat ang atong pangan sa Book of Life, kundili itambog ta sa impyerno. Sa Revelation 20 verse 15, ug kun ang ngalan ni bisan kinsa dili makaplagan nga nahisulat sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw nga kayo. Pero ang maayong balita sa kaluwasan kay dunay kinabuhing dayon pinaagi ni Jesus Christ. Sa Romans chapter 6 verse 23, kay ang suhol gikan sa sala mao ang kamatayon, pero ang walay bayad nga gasa gikan sa Ginoo mao ang kinabuhing dayon diha kang Jesus Christ nga atong Ginoo. Libre nga gasa, nganong dili man nimo dawaton, si Jesus ra ang manuluwas natong tanan. Sa Acts chapter 4 verse 12, ug walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pangalain, kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong o sa langit nga gihatag
ngadto sa mga tao nga pinaagi niini maluwas kita. Ang langit gibalik-balik og hisgod sa Bible sobra sa 500 times. Ang impyerno sobra sa 50. Pero bisan asa ka mobasa, wala gyud purgatorio. Hinaot pangayuon nimo nga luwason ka ni Jesus Christ karon ug di ka mamasin nga pwede ra nimo unya-unyaon. Daghang salamat sa pagtan-aw sa atong video karong simanaha. Palihog subscribe aron makasubay ka sa atong regular nga videos ug i-share ni sa imong mga pinangga.